Babae, inahan ug lola ang bida dili lang sa Mother's Day celebration karon Domingo apan sa matag adlaw, kay kun wala sila, walay anak nga mahimugso sa kalibutan. Apan aduna say mga inahan nga mga amahan usab, sama sila ang gitawag nato nga mga solo parents, sama niining usa ka solo parent nga nagtikad sa usa ka bakilid nga bahin sa yuta sa Bukirang Barangay ning syudad sa Sugbo. Ato siyang ila-ilahon sa report ni Alan Domingo. Kini ang umahan nga hilabihan ka pangpang diin gisugda na og tanom sa mga utanon. Ang nagtikad niini mao ang 56 anyos nga si Erlinda Villeta. Mas lisod ang sitwasyon sa iyang luna itandi sa uban, apan iya kining nahimo aron mabuhi ang iyang mga anak. Dugay nang namatay ang iyang bana, busa gikinahanglan nga mukayod siya bisan usahay maligid kuno siya sa bakilid apan mubangon aron dunay ikapakaon siyang mga anak. Wa makawang ang iyang paghago kay nakapahuman man siya sa duha ka mga anak bunga sa iyang kakugihan. Kanang usa ang kamaguangan HRM na, pero wa man gyapon magamit kay nararaman sad sila, mura mag nag-uma-uma ra gihapon. Ang usa? Ang usa nakahumas criminology. Pulis na. Wa lang gyapon nani. Nakahuman pero Wa nagamit. Wa nagamit kay mura mag na-discourage siya sa iyahang pagkuan ba. Dakong hagit kaniya ang 15 anyos niyang anak nga usa ka espesyal nga naghatag kaniya og inspirasyon aron magpakabuhi. Alang kaniya, way bukid nga dili niya mahimong tikaron tungod og alang sa gugma niya sa iyang mga anak. Usahay failure ang iyang abot sa uma ug usahay malampuson, apan gidawat niya kini isip kabahin sa kinabuhi. Ang inahan hinuon kapoy sa gyud kay ang mga anak, okay ra man hinuon kay mga buutan man. Ang pagpanguma, kapoy gyud pagpangitag panginabuhi nga makakaon ta. Labaw pa panahon ting init, wala kay tubig, sa ligtas niya niya ang niya sad say magwawa hubas ang tinubdan. Si Erlinda, salamin sa mga inahan nga mihatag og way sukod nga gugma sa mga anak. Sa pagsaulog nato sa Mother's Day karong Domingo, dili lang sa pulong kon dili sa buhat, ipabati ang gugma nato sa atong inahan. Sa mga inahan nga sama namo nga nag-duty, advance Happy Mother's Day. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.